ka mga nice people, ka mga marites, ani ano usab kami ni gula sa among mga bitaw no. Miguwa ni kay mangita ni og pang formal dress para sa lalaki kay gamiton sa akong anak sa acquaintance. So mao ni ka mga nice people nga ni ami diri sa Lifeline Boutique. Wa gajud tay pangitaon panglain kundi diri ratas Lifeline Boutique kay kompleto, garantisado ug barato pa ang presyo. Mao ni ka mga nice people nga amo gyud ning paborito sa among panginahanglan labi na sa mga special occasion sama anang kasal, bunyag, kani mga light. Sa pareha mo mong sanina di ay. Color red. Unsa kandang kani? Mura bay laing palitanan diri mga ani, nganhira. Kari ang blow. Nay sizes ane. O na mo day size. So this is your first choice. So mauna ka mga nice people nga kompleto gyud ni sila labi na sa mga footwear, school shoes, labi na sa mga kababainhan nga nagkinahanglan og mga footwear na anila ang tanan halos. So kung diri na punta mo tan-aw diri sa mga religious images o kung labi na sa mga Katoliko, religious images na mga ladies bag na mauna ka mga nice people nga ni aga jud mi diri sa Lifeline Boutique kay halos naa na nila ang atong panginahanglan.